Straight to the Sa di point. pa ta mahigalang padayon sa speech ni Ping Lacson, niya man ta mahigalang importante kaayo mahigalang atong hatagag pagtagadsad. Kay kini mga kagalaan usan is mga heroes. Niya to milabay mahigala nga bagyo. Usan ni mahigala. Napay laing katong hero sa katong si J-Boy. Itong bata hero sa to. Kini sila lahi po din ilang pagka-hero kay anitabo ini mga kagalaan driver ni siya og wingban. Unya, pag drive niya wingban, naabdan og bagyo dito skut-kut liluan, skut-kut gyud kato na to nakauban ba kaki? Oh, kusog kayong uwan dito, baha bitan og kusog kayo katong eskwelahan dito ba nga dito ko mga tao. Nya kini sila ang ilang gihimo siya og duha ka mga pahinante, duha ka helpers niya. Truckboy, yung ana, no? Kato usa driver truckboy. Ang ilang gihimo, ilang tabangan to mga tao nga angay tabangon itong panahon na, delikado tong unom ko kabok ilang luwas. Ilang gibabag ang ilang wingban o dito ni saka ang mga tao. So, naluwas tong unom. In fact, usas mga naluwas, mao kining usa ka pulis, na apil kaluwas, kaya may pulis nga nasahin dito kay nag-deployment pa sa itong mga pulis ato panahon sa bagyo. Naluwas. Unsang pagkitabo may gala. Kini siya karon atong bisita ron, nahimo ning hero og unya gipasidunggan gani ni, gi-acknowledge ni sa atong Police Regional Office 7. Kay doon nag sa pulis nga na luwas pod. Pero unsay nakadakong irony nga samtang hero sila mahigala ining bagyo, gitangtang sila sa trabaho mga kagilaan sa ilang amo. Kay nasuko ang ilang amo ngano nga gigamit ang wingban, nga maguba ko ng makina o ma-sawam dito sa tubig. Ano sa ning kalakiha, ako lang yung agi kato katawa ha. Inay nalipay ta may salamat tayo kaya ni ay mga hero, mga higala. Uy, naunsang itabua nga, gitangtang mahinuon eh. Ni atong pasaysayon may higala. Mauni ang katong kuan. Mauni ilang wingban. Mauni itabua nag-ubog mga higala sa kuan. Pasada tao. Mauni ang ilang pagluwas. Mauni doon yung mga tao nga nisaka dito sa wingban. Tara So, nisaka nahimong nakaluwas, nahimong instrumento ng wingban. Naluwas nila ni. Kaya bugat man siya, di ba anod? Naluwas nila ni. Mao na ang video. Daw nag-ebidensya. Sa atop mga higala sa wingban. O doon yung mga tao, naluwas yun. Naka-ari yun ang kwan. Sus, ginoo ko. Naluwas yun nila. Limang ka na mahigala. Tulo pa ni katawo ito na videohan. Unom ni tanan ang naluwas yun. Na atong pasultion mahigala. Mo ni. Magkana, itsahan lagpisi og naluwas. Kay ang wingman, wa man maanod. Bugat man. So nakasugakod gid siya. Nakaluwas sila mahigala, unom katawo tanan ilang naluwas. Mo nang gipasidunggan ni karon og mi acknowledge ang Police Regional Office 7 pinaagi ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan sa mga pagpasalamat ani kay dunay may usa ka pulis pod nga naluwas. Kita mo na tara. Nay usa ka pulis. Ang apil sa nag-rescue ni pulis. Sige. Tawa so na abot din naluwas. Okay, ang driver ini mong van mahigala ni atong kauban karong buntaga. Disto si biyanan DYHP mga kaigsunan atong tagag pagtagad
kay tagalite kini siya mga kagalaan og sipa ra bata ning maong lugar didto mahigala sa Villaba, Leyte. Mayong buntag sa mga taga Villaba diha. Shout out sa mga taga Villaba karon. Sipa kita diha sa lungsod sa Villaba. Nakaanha ko kaniadto mahigala ang pare diha kaniadto si Father Maso og unya kanana ang but sabay mayor diha karon kay katong mayor sa una katong si tumamak mo toy mayor kaniadto. Unya do na po siya anak nga si Attorney Maricris Tumamak. Pero kinis Tumamak po abogado po ni, no? Unya kini siya di astong sibianan ron ang iyang mama de kuno Tumamak. Namo ko mga kaila-kaila po da sa may kini ang Villaba, Leyte. Mga kasas diha, wala kailas kuno sa mga kasas. May buntag nimo dong Francis Anthony Nalbasa, may buntag nimo. May buntag po, sir. So kumusta man ka? Okay raman, sir. Okay ra ka. Asa man dapit inyo sa Villaba? Sa Suba, sir. Suba, layo ra sa Kagnukot. Mga 5 kilometers siguro, sir. 5 kilometers. Naman ka mga kaila diha mga kasas. Sir. Si Rene Casas, liminister na dito. Kaila ka na? Kaila, sir. Muna. Unya, na di ang linak. Sir. Nasa Kagnukot. Na-eskwela na nga BSU. Visayas State University. Okay. Unya, kini ni ang ambot na ba sa Brad Sammy dito? Sa Brother Ronald? Na pa man siguro dito sa Kwan? Villaba? Basta kay good morning mga taga Villaba. Unya, kini ni ang ikaw mo'y driver atong mauban? Sir. Kini ni ang dugay na ka nga driver ato? Mag 2 years ko karong sunod February, sir. Mag 2 years. So, taga Villaba, Leyte ka, unya, kini ni ang unsa man kanana ang nagpuyo ka rin sa Cebu? Or taga dito rin ka sa Leyte gyud? Ngarera ko, sir, kaya tabang ko sa kumanghod, sir, pag pamaligag quick ka ng siomay. So imbuhaton driver ka ning truck kining wing van pero inig ka human mo drive may liga ka sumay pod. Ali, sir. Saman? Tangtang ko, sir, ba? Karon pa katangtang ni moron. Usap ko ning Resibo. Usap pa ka ng Resibo. Pero dito ka sa Leyte gyud sa wa pa ka matangtang. Sir. Karon tabang-tabang nagpamaligya og sumay lang. Sir. Sa imong igsoon. Okay. Unsa man hitabuat? So kining inyong wing van sa Leyte dai nga base. Sir. Unsa may inyong kargaan ning wing van ninyo? Nature Spring, sir. Nature Spring. So Padong Bicol. Padong Bicol. So asa man biyahe gikan? Kanang Ormoc to Bicol, sir, to Laguna. Okay, so Ormoc asa man yung kaon ng Nature Spring? Sa Ormoc, sir. Sa Ormoc, niya adto mo Bicol. Sa pa agi mo sa Nonico Bridge ani. Dili sa karon nga gayon, sir, dili na mi makaagi. Di naman kaagi ito ang sa Nonico Bridge murag dunay kakulian. So gikan sa Ormoc sa masakay mo og barko? Sir. Asa pa dong? Sa Tacloban na po mo sakay, sir, niya adto mi mo donggo sa Tabok sa Bicol na. Dili, sir, dire sa may ubos ra pud sa San Juanico. Ubos sa Nonico? Sa Basay. Okay, Basay no. Samar na din eh. Sir. Okay. Nya gikan diha adto mo pa dong sa Mag-ob sa na? Matnog sa Matnog. Alin pa, sir. Alin. Nya human matnog na dayon. Sir. Tabok na ito pala Luzon. Sir. Mo na inyong Deliberanan, sir. deliberanan Las Bicol side. sa Bicol side. Okay, human dito sa Bicol, humag deliver asa man mo ibalik? Human mo deliver, sir, padong na po mig Laguna. Laguna. Okay, nya sunod. Standby na po mi para magpakarga og Shopee. Okay. So Shopee na po niyo. Pagbalik ninyo diri asa kuan nana po may karga. Sir. Laguna to Cebu, sir, Shopee. Laguna to Cebu. Shopee inyo mga kuan kini mga karga sa Shopee. Sir. Okay. So gikan mo ni inyong trabaho gyud. Mo na naabot mo Cebu atong panahon na kay gikan mo sa Laguna na. Sir. So ako nang gi-establishar nga nganong Leyte man mo abot mo Cebu. So di ay ang inyong karga padong dito sa Manila, padong sa Luzon, gikan sa Ormoc Nature Spring. Tabok mo dito sa Bicol, mo ni i-deliver ninyo Nature Spring dito. Sir. Nya mula host mo sa Laguna, pagpadong diri way alkan sige ba? Pagpadong dito na karga, padong balik na pay karga. So okay. So kini ni ang tulo mo kabuok. Sir. Duha ra jud mi sa ka-truck, sir. Yang ano natulo mo ni panahon na? Ang katong higayon na, sir, kay nagparking man mi dito sa Liloan. Pag-abot na mo dito, naman po yung nagparking awing van ba, na problema iyang truck. Okay. Motong pagka-bagyo, Niuban sa nimo? Nagpundok na lang mo dito, sir, kay ning balhin naman, sir, kay ning anam-anam naman itong saka ang tubig ba. Dito ni sa Kutkut Liloan, no? Sir, sa may merkado dapit, sir. Merkado dapit. Okay, sa ato pa, ang imong truck boy ni mo ni si Rick Vincent, sir. Rick Vincent Arañez. Mo ni ko kamo gyud duha ka uban. Sir. Kaming duha. So ikaw driver siya mo truck boy. Sir. Kining usa kini si Felix, driver ni sa laing van. Sir. Pero dito ni tapon sa imong van.
Katorang higayon sir katong pag-rescue namo sir. Pag-rescue ninyo. Okay, noon sa mga hitabuan ni, kinini ang didto karon sa Kutkot Liloan, didto mo naabdan og bagyo. Oh sir dito. Sir. Okay, kini didto mo na nga tuog sa inyong van. Oh sir dito. Ana panahon na. So parking mo dito, unya dito mo nga tuog. Dito sir. Okay, mga unsang orasa man to nga magkabantay mo nga kusog ng hangin? Mga 5 to 6 sir. May pag 5 to 6 buntag. Oh sir. Okay, mo na ning kutot no. Unya paghuman unsa man hitabo istoryahe ko na may unsa na hitabo gyud. Pag motong pagsugod sa tubig sir taas sir. Motong naman may nakitaan lagi nga na anod ba. Motong nga nakagunit man sila dito sa may mangga. Motong nga ninghangyo tong usa ka pulis sa usa ka driver nga pwede ba kuno gamito ng sakyanan niya. Nya kay nalagi problema ang iyang wingman mo toy ako pigi dool sa ka driver. Katoro ba nga higayon kay toy signal sir ba. Oo. Di ko maka-communicate pod sa kong amo. Mo to nga kadesisyon na lang po ko nga inyong tabangan. Oh. Okay. So kadesisyon mo nga inyong tabangan mo kining mga unom kabok na luwas ninyo. Oo, unom sir. Unsa man itsahan ninyo pisi ni? Okay, tsahan sir ang katong das may mangga sir. Sa tong ikaduha nga naanod. Oo. Sumutong gunit sa supisi, nakasakay sa sawing van ninyo. Oo, sir. Bato pag abot ni Daplin, naluwas taon sila. Oo, naluwas, sir. Oo. Okay. November 4 ni. Nya pagkaman unsa man hitabua, ngano nasuko imong amo ngano na ubog sa tubig ning van? Unsa man hitabo dahin on biskay hero mo nga nakatabang mo, nga ngano natanggal man mo sa trabaho? Mao man ilang nga istorya sir nga mabasin niya kanog madami silang truck sir ba. So nasuko imong amo nga nganong girisgo nimong truck nga mahumod ang makina. Oo, sir. Oo. So anang November 4 mao man ang bagyo, kanus aman kanus aman nakauli pa mong Leyte. O nang kauli pa mi sir. Mga unsa man pitsa nakauli sa Leyte? Wa na andar to mga barko. Pag kuan sir, pag mo na lang toy pag human na tong bagyo sir, mo na lang toy paabot sir ang pagbalik sa biyahe sa barko sir ba. So pag biyahe sa barko, mo to nakasakay po dayon mi. Padong sa Leyte. Naabot mi sa Leyte sir mga Miyerkules na. Oh, sir. Kay kanang kuan kumana kanana ang Martes man na. Oh, sir. So pag perminti ang biyahe sa barko sir. Nya kato lang nga higayon tungod sa bagyo. Mo to nga nato nga adlaw mi naabot. So si pulis nga si Patrolman Nino Dimigracia apil sa nagrescue sa unom nga diriyot mga lumo sa baha pero natagak siya sa truck ang mga motor sa pulis na banlas sa baha, no? Kay doon naman nga diplo dito nga banlas pod. Okay. So pag uli nimo sa Leyte, kanos amang kagiingan sa mga amo nga dili maayo to inyong gibuhat? Pag uli yan mo sa Leyte. Oh sir, pag humana mo kanang pang-check sa sakyanan sir ba kay. Nakasabot mo po ko sa ilang ibati sir nga. Nakasahibaw po ko sa kuan ba pwedeng mahimo nga madaot sa sakyanan mo tong amo sang gi-check. Ya, aming abot jud ang higayon nga nakita nila sa social media ang nahitabo niya. Naunhan na lang ko ka sulti sa ila. Mo to nga ilang gi pauli ang sakyanan nga di ko hang yawi. Mao tong istorya. Nya mo to gikuhang yawe nya unsa man gisultian ka nga wala unsa may sulti. Wa sir. Mao tong istorya sir. Papauli na mi. Papauli na mo. Uy, wa ka mangutan nya unsa man may sir babae ninyong amo o laki? Insik man ako. Insik. Unsa may palido? Ko ka kuan sir sa apelyido sir. Asa man dapit sa Ormoc? Taga Ormoc ni inyong amo? Naragapan sa Kangkyason sir. Sa asa kananga? Sa Kangkyason. Haman ang Kangkyason. Bilyaba? Hapit na siya mo abot sa Matag-ob sir. Bilyaba niya. Tunga na siya sa Matag-ob ug sa Bilyaba. Oo. Pero sakop pagyapon na siya sa Bilyaba. Oo. Sige lang. So sige lang kasabot ta nga dili ka makasulti sa ngan sa mong amo no kay dunay kuan diri nga kuan. Medyo sige lang. Basta kay mo na isulti sa mong amo. Unya gikuha ang yawe nya inyo na uli na mo. Yanan na mo. Sir. Hasta to imong truckboy na apil pod. Sir. Uy. Wa mo ingon nga balik na mo ug mapon kay nata i-deliver. Wala sir. Wala na. So kalit-kalit na ning ko na. Para sa amo sir nga mga driver sir matik naman na sir. Nga inana gani nga pamagi. Tangtang na gyud. Tangtang na gyud.
Pamilyado po ka? Pamilyado, sir. Oo. Asa mo asawa nimo to sa Bilya ba? Sir. Bilya ba? Pila anak nimo? Tulo, sir. Tulo. Pila may mga edad ng mga bata nimo? 8 ug 6. 5 months to 6 months, sir. Uy. So mo na nga tungod ini hitabo may ali ka sa Cebu, unya dayon na naninda ni imong igsuon diri og siomay, apil na pugag paninda. Oh, sir, kayo may laing daganan pangita. So pero sa una so pa ka mag-drive og wing van unsa may imong trabaho? Mao na jud ako namataan, sir. Nga mag-driver, ana. Kaya So ako mga uyuan kay mga driver man pod. Di ako mapugo na nagdako sila helper sir ba? Oo. Hantod na driver na lang pod. Okay. So sige lang no. Sa before anang imong amo sa una driver po kagwing ban kinsa may imong amo sa una? Sa una, sir, dump truck, sir. Dump truck to. Okay, pila ka tuig na maka nag-drive? Mga 10 years na kapin, sir. 10 years na kapin. Oho. Sige lang no kay na may mga namati na to karon basig dunay mga kinini ang mga negosyante sa diri nga nanginahanglan driver ba na may daghan. Nanginahanglan driver labi na kato mga dagkong truck nga makakuansad. Kay basin og natay mga kaila diha nga makakuan ni nga makasud ni trabaho ni no. Kay ko man ni na ang ilang desisyon naton tabang sila ba? Wan la damha nga silang pagtabang natikalbong hinon sila manghigalas ng amo. Pastilan Ginoo ko. Pero sige lang, ato na yung istoryahan na sa off-air o sa itong kuwan na ni. Okay, sige. Si Luloy Bunghanoy, usanis mga naluwas. Usanis na nga luwas, no? Manayas itong linya, ato sa pagtagad mga sukiti paminaw. Kay naluwas ni sa itong pagbagyo. Dako sa nahimo sa bagyo, oy. May siguro ma-recognize po ni siya sa kuwan. Humana, gi-recognize sa itong kapulisan. Okay, i-recognize niya. I-recommend niya og dunay mga kuwan para makasud ng trabaho. Kay heroic man to lang gihimo. Heroic to lang gihimo. In fact, diya karon be, usas mga survivors magpasalamat sa pagsalba nila si Luli Bunghanoy atong pagtagad may galades sa tong linya. Lahat ng tanong straight to the point. Luli, may buntag. Luli Bunghanoy, good morning. Live daron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Good morning, Luli. May buntag, attorney. Yeah, good morning. Attorney Rufil Banyo ko. So, asa man dapit ning inyo, Loli? Naa ka sa Kutkutliuan or asa man dapit ning inyong asa magkakaroon dapita? Na ako sa Lapu-Lapu karon, sir, but residente ko sa Colorado 2, Hubay, Liloan. Okay. So, pwede bang masaysay nimo unsang hitabo ato nga nakakapyot in town mo ining maong wingban? Kato sir, kato attorney, pagka morning ato, pagkabantay na mo nga nisaka ang tubig, ang akong ban namang good nagawa sa sakyanan. Pag niya sa una gigawas niya ang sakyanan, gigawas ang motor, pagbalik niya sa sakyanan iisa naman gyud og maayo ang tubig. So ni-decide siya nga ilahos ang sakyanan dito dapit sa may merkado kay ang kanang merkado sa Liloan, bagong merkado sa Liloan, taas-taas man ang bahin. Ang amo lugar paubos. So paggawas niya sa sakyanan, attorney, pagbalik niya sud sa subdivision, ang tubig kay taga dughan naman. So wala na siya kabalik og sud sa amo ang balay. Lin sa balay akong anak. Kaming duha. Nya naningkamot pud siya gyud nga mobalik siya namo kay kamera laging tulo. Nahingawa pud siya nga kamerang duha ba. Nya nagkasigi man gyud saka ang tubig. So ni kuan siya nilipot siya dito sa among luyo. Ang amo manggong luyo kay kanipaan na dinha. Kunya ang tubig, attorney, nisaka naman gyud siya og maayo. So sige siyang panawag namo nga kanang mugawas na lang mi sa among balay kay dili man sad namo kaya nga mukatkat mi sa atop kaming duha sa akong anak, babae man akong anak. Pila man edad ng anak nimo? 13 years old. Oh, so dili kaya nga mosaka sa atop. So ang iyang desisyon nga pag-awso na lang mo sa balay. Oh, nagsige siya panawag namo from afar kay layo-layo pa man sad na gikan sa among balay o dito sa may merkado dapit, dito man siya niagi sa luyo. Layo-layo pa, so iyang gibuhat, nagpaanod-anod siya dito sa kanipaan, attorney. Tagsangpit na mo, nga mugawas mi sa amua. Kaya ang tupad na mo nga balay, ang duha ka balay tupad sa amua,
nilakaw man sila motoy una nilang na rescue ang katong 3 other people. Nagsakay airbed. So paggawas atong tulo dito among silingan ni sangpito akong silingan nga lalaki nga ate kuyog namo or sunod namo kay naaman si kuya sa tunga naghuwat ninyo. So pagsaka na og maayo sa tubig naabot naman gyud siya sa akong dughan attorney ang akong anak kay niya naman ako nga muswim na lang ta kay naaman si papa. So mo to pag niabot jud siya sa dughan dili man ko kabaw mo lang oy naay ni abot nga kanang mga balde gani nga basurahan attorney ni saka sa among taas. Oo. Kanang floor sa among taas ang tubig. Mo to among attorney akong ginan akong anak nga kupot gyud kanako kay ug babuwag siya nako kay kanang dili man ko kaabot niya di ko kabaw jud mo lang oy man. Oo. Sus grabe ang experience no? Oo, nya mo to attorney nga paggawas na mo sa mong luyo nga pultahan na ay nakasangpit sa atop na amay batanon sa mga tupsilingan na mo ni ana siya nga mo straight lang daw mi kay ang akong bana naa sa tunga nagpaabot nako na mo sumuto pag wala nanangpit lagi ko sa tanang Santos nanangpit ko sa akong mamag sa akong papa nga iyarab gyud ming gabayan nga maabot mi ngadto attorney wa ko kay ba og asa mi padung ato basta pag abot na mo nga nabira ra sad mi sa akong bana. Stila no? Naabot mi niningkamot pud siya nga maabot mi ngadto mo tong nasampak mi adtong kahoy mo to giingon ni sir driver nga nasampak mi ngadto. Nga nabuhi dito sa pikas kilid ilang nakuha sa kuan kanang ilang nakuha sa katong pisi nga ilahang gibitik namo. So kini mo ni kining kahoy ako ipakita sa atong social media platform. Mo ni nasampak mo ng kahoy mo nang gitagaan mo pisi. Oo, mo na attorney. Oo. Stila no? Limbawat sa kong balhibo nga kuan ang tabang sa kuan no? Sumuto nakasaka mo ani dito sa Wingbana. Oo, gitabangan mi nila attorney katong mga helper ni sa katong ni sir driver ug katong ug na dito police dito sa babaw. Oo. Sana attorney kami nang tulo ka nang galutaw din ha. Oh, kamo ning tulo, ikaw, ang imong anak o imong bana. Oo. Pastilan, no? Pastilan. So, grabe nga experience nga kusog na ang tubig niya at least nakuan mo. Naluwas pagin taon mo aning kalakiha. So, kamong tulo, nakasakay mo dito. Mayo gani kay nag-isaan mo pisi. Wag mo mamuhis pisi. Nakakapyot mo mayo. Oo, ang anak at nabira yun nila pagkuha isi. Nabira si bana itong kahoy pag kanya nga nabira na akong anak ako po diyang nabira. Nga to sa Wingban attorney ang ato taga sobra na po to sa hawak niya. Stilan makapanimbaot sa balhibo ni. So atong panahon na mo to na adto mos kalsada kamo gid itong tulo daytong na sampak dito. Sa man to kahuya inyong na kuanan na sampakan. Dili ko kay bawo attorney. Oo. So naanod mo dito sa may kahoy gud gunit mo dito sa may kahoy pag primero. Oo, akong bana kay naningkamot siya nga mabira mi niya ngadto nga side kay pag abot sa tunga-tunga ang tubig palabang man diri sa pikas nga side. So sige Ginoo ko. So sige, pastilan. Murag manimbawat ang balhibo ining hitabua. Tulo ka kinabuhi sa imong pamilya, ikaw, imong anak ug imong bana naluwas ani moong Wingban. Amo ning gi-interview siya kay doon na pa laing tao uno mo tanan nga naluwas. Pero ang iyang nadangatan imbis kay hero siya gitangtang sa trabaho. Kay ngano kuno nga ang Wingban gi gamit dito madaot ang makina malumos. Mo kana nga although na atay atong mga kuan ron mangita tay pamagi na niya may nanawag na mo diri apod karon dong Anthony na nanawag nato ron diri nga sani i-mention ako pwede ra na ay nanawag diri padtuon ka sa Federal Hardware sa may Padilla kay nag padribon ka dito sa ilang sakyanan amo lang kang kuyugan dito o sa man inulatan lang ko na to kay heroic man niya mong gihimo. So karon dayon nay nanawag dayon.
Stilan. Sige Loli no, salamat kayo sa paghatag nimong panahon namo di sa DYHP og sa imong pagsulti gyud nga tinuod gyud na may video niya kuan ba kay na hingawa pud mi niya nga sa iyang gihimo nga bayanihon nga ato siyang hatagan og ako siyang tagaan og pasidungog mahimo siguro ang bisa ba nga atong provincial capital gani siguro makahatag sila og kuan ani kuan na gud si kuan Day RB nga ma-trigger na sila diha nga kuan sad kay basin og makakuan sila kay na-recognize man tong mga hero sad nga kuan mga tagaliluan kay mao man hinuy na dangatan murag ironic kayo ba pero sige lang so Loli salamat kayo sa paghatag og panahon namo diri sa DYHP og sa IFM. Salamat po, attorney. Salamat. Oo. Sige, salamat. sige. Okay. Manasay, sige, o doon na kay pasalamat sa driver. Kanang sa ni Sir Driver. Si Francis Anthony Narbasa, mo ni ang driver. Sir Francis, kanang ako, o pamilya. Pasalamat ako ninyo, sir, nga tungod sa imuhang kanang pagrisgo, imong trabaho. Ikaw yun yung offer sa mga pulis nga mutabang na mo, sir. Kanang, sorry kayo nga nahitabo na karon pero I know, Ginoo, sir, nagtanaw rin yun sa imong gibuhat, sir. Tabangan na kita sa Ginoo, wala man ko'y capabilities. Pag kanang daganang mutabang punta ni mo kay ang imong gibuhat sa mo, dili yun makalimtan. Napakita ko ninyo, sir, o kuyog sa imuhang mga kauban, sir. Thank you. Okay, sige Loli, salamat kayo ha sa paghatag panahon na mo sa DYHP o IFM. Attorney, thank you. And I love you more than any other, so much more than okay, mahigala mo rin bawat akong balhibo sa hitabo. Kaya na documented man. Ni aman mahigalay video. Unya man naluwas. Ang problema, pag-abot nyo sa ilang, suko nga mo, yung kamuha, inyong gikuha ng girisgo mo sa kinan. Para niya itong tawhana, dili ko na lang i-mention kay kuan siya, nag-aila na ba ito sa Leyte. Mahal pa niya ang makina sa sakinan ko dos tao, bahala na itong mga tao basta among sakinan, okay. Pero mayo ang iyang judgment ining maong tao. Nindot naman imong pangan, Francis Anthony Narbasa, Pulo Santos ni. St. Francis, Anthony, St. Anthony of Padua. Mayo kay kisa may naghatag nimo imong ginikanan, kisa man imong papa, imong mama. Ginikanan, sir. Ginikanan nimo, sila may nagkuan gyud. Nasakto ning imong ha, Francis Anthony. St. Francis o St. Anthony. Katong mga pulis pod nga nagasalbar pod nila katong nikatkat sa truck aron makasaka sila. Nya si Patrolman Nino Divina Gracia og mga kaubanan sa Liloan Police Station uban sa ilang hipi si Lieutenant Colonel Dindo Alaras. May siguro asama si RB, may siguro makuan para matagaan po ni mahigalag recognition diri sa atong Cebu Provincial Capital. Ana katabang ning mga Subuanon. So, Francis Anthony Narbasa, sige lang ha, salamat kayo sa kanang imong pagkabayanihon o at least nakaari ka na sa Sibianan. Magkuan siguro taday og maka hatag na sa tagkuan po. Sige karon to taon. Sige. Sige, Francis. Napakaidugang isulti? Na sir, kanang ako lang limpyohon po lang pangan sa Persi, sir ba? Oo. Kay katagulong akong amo, sir, kay naki-attach ra mga to sa Persi. Kay daghan man goy nasuko po sa Persi ha. Too sila ang kaladyong tagiya sa Persi mo'y nasuko sa ako. Pero ang tinuod dili. Ang silbi ang akong amo, sir, kang naki-attach sa ilang pangan ba nga Persi. Naki-attach lang. Oo. Sila kami gibas po sa kuan. Oo. Netizen. Sige. So mo ni. Ato lang istorya Honold sa off the air. Kay kini yang gihimo mahigala usa ka bayanihon nga buhat. Yan documented yun. O
O gamo nang atong nakahila kita to slowly mga higala sa iyang kaagi ba pida. Ug wa pa ni mga higalan matay na sila atong kuana. Second life, no? Ay iya gyud tibok pamilya, luwas sila, iyang anak nga 13 years old babae. O ingon sa mahigala ang iyang bana nga didto na anod mga sukintig paminaw. Stilan mahigala. Sige, Francis, napakaidugang istorya o wala na? Mangayo lang ko kinasing-kasing og payub sa nung pasaylo sa akong hamo. Pasaylo sa akong hamo, sir. Di man to angay ka mga pasaylo sa mong amo, pero sige na lang. Mao na imong kuansan. Nga isig pasaylo sa amo nga iyang nagamit sa sakyanan taon pagluwas mga tao. Lahi man mga higala og kinini ang lahig mindset putong iyang among insik. Sige na lang ha. Pero salamat kayo sa imong bayanihon nga nahimo og salamat po sa imong panahon pag ari sa atong sibianan DYHP RMN Cebu. Ay karong buntaga mahigala medyo nanimbawat atong balhibo og kini mo usa ka butang nga nagpakita nga dunay mga tawo bisan sa katalagman, dunay mga tawo mahigalang gipada nga mahimong instrumento. Kining imong ngandaan, imong puy-an kay duha ka mga ngani nga duha day imong ngan pero pulos mga ngan o mga santos. Okay. So mo ni mga higala, no? Salamat kayo. Pastilan mga kagalaan. My friend and you are my brother, even though you are a king. Okay, mahigala, wa naman tayo oras in the ken. And I Atong tagaga do more. ikuan siguro si kasamang Idol Boy K mo hatag siguro tag mga kwansa siguro ano niya sa itong mga kwanpon. O si Inday Aida. Pero amo lang kang kutakon total na naman kay namatay number, no? O sige. O si kasamang Arnold Bustamante mo imo kuan mo ron diya sa gawas. Sige, okay. So mo ni mga kagalaan ang atong kabuntagon karon mga higala medyo nindot mahigala atong kabuntagon nga no atay tao mahigala karon dayon human sa programa nga makapahinomdom nato nga bisan sa panahon sa kalisod, panahon sa mga katalagman, dunay mga tao nga magpabilin diha, no? Nga mga gihimong instrumento, gihimong instrumento pagtabang adto sa uban. Wala tayong oras mga sukid tig paminaw. Magtiwas ang taog mga adlaw sa atong pagpanag-uban. Unya padayon gyapon may mga higala nga nidawat sa inyo mga hinabang sa sibianan DYHP. Amo lang ning kontakon siya kung sa itong mahimo day ato sa ning tagagpagtagad sad mga kagalaan. Okay, standby mga sukid tig paminaw og sa atong sunod nga tulumanon. Sa ngalan lang kinitibuk ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon ug tanang higayon. Dalaygon ang Dios, maayong buntag Pilipinas. Tatak RMN. Inyong napapakinggan ang Best Radio Commentary Program ng 20th Cebu Archdiocesan Mass Media Awards. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Banyok. Not just number one, simply dominant. In a country with 7,100